Tara, let's go mga idol. Kay Gunza, gakuan mi gakuan mi mga idol. Gabuwa mi. Diyan niuli ko to subay kay kanang natugog kariyo. Parang natugog na halingan na ba nila. Wala lang tatakas. LOL. Boto sa buwan na to. Asa? Sterelus subay ko sa mga kwarto mga sarado man. Mga nurse na mga nasusunod. Jumo dito dai. Ha? Jumo to. Jumo bukan hospital. Diyan libot may tulo sa interior. Init kayo ganda man. Kapit na puno. Puno na sila yung apil to na. Puno to. Fire pot. Tulo ra kasakaw gyabot. Tulog tunga. Ha? Tulog tunga. Tulog tunga. Tulog tunga rapin. Tapi gani koan. Kaning katunga. Tabo na po ni. Daghan mo angol mo na nagkuano. Tulo. Ay go na, di na daghan na ta. Kina na. Maghapot ito, ilalulo. Okay naman sa na. Sunod na nang nanapoy angol. Sunod nga halik pa. Kapoy ko gunjay sa inita. Daghan na magani na oh. Michelle uling. Nani Edwin. Startup. Gunja. Ah. Aling ni wala no. Kira naik? Nawa para sa imo. LOL.
Let's go. Upload ba? Sudah. Let's go. Kau na? Nang gipuwan man ita na lagi. Ari miglasang mga idol. Manguha may gisabon sa nguling dahon. Tabon sa uling. Bibila-bila ika. Ha? Asa? Ha? First time kunin mo bread. Ha? Ha? Kapag uling? Lain man? Yan yung mga idol. Tabon sa ulingan. Dahil naman na magtabon na ng kuan na murag lubi. Nga nida. Mutangan na magbuka. At ang mga dew. Ini. Ata. Dago po diha. Okay. Zuwa din day. Diha daw. Kini nih. Kana rin ho. Gamay. Muna amo ang itabon sa muang uling mga idol. Butang ng kuan. Butang tong kakahoy tapos butangan og kamong guluta.
Muna mo na doon sa mulingan mo idol. Tabo na mo. Lingaw ka doon yung mga idol basta kauban mong barkada ba. Udian namin sa mong ulingan mga idol, tabunan na namo ni Sir Edwin. So, tilasan ka Brad? Ha? Tilasan ka? Tilas. Asa? Tilas lang. Nasa likod mo? Ha? Maakoy bundag. Hangat ra. Wala ha. Bale, nahuman na mong tabon mga idol. Tapos amo na pong gisigan. Ya. Mo na ni sa porma mga idol. Ug mubuilo na nagsiga, usa na mo tabunan din para dito na mo gaw sa kaso. Dagbas aning pikas nga buho. Di ba pare Edwin? Apa? Puhag ni, puhag. Tabunan na dayon deo. Nganara? Nganara? O para dyan boilo sa loob no? Lagbas ka na yun. Yes. Lagbas. Pero sana ito masuha eh. Ingani ra pag-uling mga idol. Daki ba nakamuling Brad? Dili mangguling eh. Ini kuan pala mandaan ini pangahoy. Pero gago ra man kay ini kuan. Pangahoy nimo kanang ini kabwa. Init ini kabwa. Pero mahalingan na okay na. Relax. Relax lang. Nigda. Tugtog. Waton og kanang kuan na unload. Ay. Aso na magboilo na. Boilo na. Boilo na na. Boilo na kaso mga idol. So, mao na nila og munang ug musika na nila. Pwede na nila mo tabunan mga idol. Na yan. Imo lang tabunan ana para dito ra gaso mo gawas. Tapos ini mailan ni mauling na kanang kuan kana munod niya, munod ning yuta. Kay na muna mailan ni mga nauling na siya.
medyo hassle man ni manguling mga idol. Pero kanang makahaling na ka kinaman relax ka. Magawat ra kag nang mahuman na. Mga upat na puso ni kadlaw daw no. Katong kinunan namang giuling kuanto upat kadlaw usa na mo nahabuha. Muray ka upat nga adlaw mga idol. Ja, giabuha na magunja. Giabot ra tulo ka sako og tunga. Tapos na may mga angol mo nagibalik na mo ganang balik na mo haling para mo'y dumalig. Para kusog na daw mo builog kadyo. Bali din na tapusan kong vlog mga idol. Sulod na pong vlog akong ipakita na unsa pagabuwa na mo. Unsa inig ka uling na ani. Ipakita na ko ninyo. So dari ako humanon akong vlog. Kay siga naman nang patay naman mga kahoy dari. Gipang ko naman gipa una dari. So mubuilo na ni kanang zag kanang aso mga idol. Okay na nimo na imong biyaan. So bye bye mga idol. Shout out to Edwin Riconis.